Daghang natingala nga nung nanna daw sila ni Kristo, nibiya na sila sa ilang mga binuhatan kaniadto. Nakasugat naman noon silang mga hagit nga grabe kadagko. Mga pagsulay nga daw sa langit ni sangko, murag sama sa dagkong balod nga nitabon sa barko. Apan higala ayaw katingala, normal ra gyud na sila. Di lang kadawat ang yawa sa kung unsay nahitabo karon sa imuha. Maong naningkamot ug maayo siya aron mo balik ka sa imong sauna. Kabantay ka, the more ni mo giseryoso ang Ginoo, the more sad ka giseryoso atake sa demonyo. Nagkadako ang imong pagtuo, nagkadaghan pod ang namato. Desperado lang ang yawa nga pabalikon kas imong kaniadto, pero di ta niya patunto. Gikan na bayata didto, puslan man nga nisunod na ta ni Kristo. Itodo na ni nato, ang nangagi ato na lang agian, atong kadasig, atong palabian. Atong ipakita nila atong kalahian, aron ang naas kangit-ngit mahayagan, ang naas kadautan malamdagan, ug ang yawa ilan ang bulagan, kay adto na sila ni Kristo mudagan. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.